Karong buntag guys, mintas galingkod ko kay gitawagan ko galit sa akong amigo. Siyempre sa walay paglangan-langan iya kong gikuha og atong giadto. Minaulaw jud ko dring dapita kay ako naman lang di ay gihulat nila. Siyempre sa walay paglangan ato na ning pasalamatan ding ato nang sugdan. Sinabot din ni mga batan-on diri guys nga managbo para ilang gisudan. Pero ilong nauna-unaan nga lutuon na lang ang tanan salusaluhan. Kay kabalo naman ka nga lamig gyud mangaon basta daghan. Salamat day kayo ni Idol Jojo nga wag gyud ko niya gikalimtan iya kong gitawagan. Unya mintras nangaon mi diha guys, excuse me ug unsa kanindot ang naaratas probinsya. Siyempre pagkahuman payhag ang tanan. Nya kay siyempre kay bago pa man ko nakanhi diri, siyempre ato pong duolon ang ilang unsa kanindot ang ilang baybay diri mao dinhi plastada. So payapa nagyugay guys kay wala nay bagyo. Ug siyempre kay human naman nagkaon maglumboy na pud. Unya sa unahan ni abanti ta guys kay managbo tag barungoy. Pag-abot na mo daring dapita wala pa day kay nanunggo guys munang nakaunaw-na ko nga ako na lang ning video. Tanaw ko sa lugar nga nindot pud kaayo. By the way guys, kasamtangan ta karon nga naa diri sa Little Tundo. Naa ni siya sa Bunawon guys pero gipangalanan og Little Tundo tungod siguro sa kadagan sa mga tawo. Unya mao ni tsura diri baling linduta kayo. Unya sa katapusang bahin guys ako ipakita ninyo nga ang pambot ilan ang gipas-an. Unya sa imong pagtanaw, salamat kay tanan.